Sinugbuanong Binisaya, kauban si Teacher Myra. Hello mga bata, mayong adlaw kaninyong tanan. Atong tun-an karon ang letrang E. Ang anaa sa wala kay ang dako nga letrang E, ug ang gamay nga letrang E kay naa sa tuo. Ang tingog sa letrang E kay E. Dungan ta mga bata. E. Very good. Karon atong tun-an ang mga butang nga nagsugod sa letrang E. Paminaw kang Teacher Myra ha, kay aduna ko'y mga pangutana pagkahuman ni ini. Sige, magsugod na ta ha. Kini ang elepante. Elepante. Dungan tang moingon mga bata. Elepante. Elepante. Ang sunod na hulagway kay eroplano. Eroplano. Dungan ta mga bata. Eroplano. Eroplano. Ang sunod na atong tun-an kay estante. Estante. Kita daw tanan mga bata. Estante. Estante. Very good. Ang sunod na hulagway kay X. X. Dungan ta mga bata. X. X. Very good. Ang sunod na hulagway nga nagsugod sa letrang E kay eskwelahan. Eskwelahan. Dungan tang moingon og eskwelahan. Eskwelahan. Ang sunod na hulagway kay ensaymada. Ensaymada. Dungan ta mga bata. Ensaymada. Ensaymada. Ang ulahing hulagway kay espada. Espada. Kitang tanan mga bata. Espada. Espada. Very good. Karon mga bata, sulayin ninyo og tubag ang akong mga pangutana aron atong mahibaw-an kung aduna ba kay nakatunan sa atong leksyon. Andam na ba ka kay magsugod na ta? Iingon sa kuha ang nawalang letra sa sinugdanan sa kada ngalan sa hulagway. Sama niini. X. X. Unsa ang inyong tubag mga bata? Yes, ang hustong tubag kay letrang E. Sunod kay elepante. Elepante. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan niini? Correct. Ang hustong tubag kay letrang E. Ang ikatulong hulagway kay estante. Estante. Iingon sa akoa ang inyong tubag mga bata. Husto. Ang tubag kay letrang E. Ang sunod kay espada. Espada. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan sa ngalan niini? Correct. Ang hustong tubag kay letrang E. Ang sunod kay eskwelahan. Eskwelahan. Unsa na pud ang nawalang letra sa sinugdanan mga bata? Husto. Ang tubag kay letrang E. Sunod kay ensaymada. Ensaymada. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan mga bata? Correct. Ang tubag kay letrang E. Ang ulahing hulagway kay eroplano. Eroplano. Unsa ang nawalang letra mga bata? Yes, ang hustong tubag kay letrang E. Eroplano.
Wow! Very good kaayo mo mga bata. Ipadayon ang inyong pagkugi sa pagtuon. Karon mga bata, kuhaa ang inyong lapis ug papel kay magsulat mo sa uppercase ug lowercase nga letrang E. Tarungan ninyo aron malipay ang inyong mga ginikanan. Diri man ang atong leksyon karong adlaw. Daghang salamat mga bata, magkita ta sunod sa atong leksyon. Ayaw kalimot sa pag-like o subscribe sa channel ni Teacher Myra nga This Teaching Mama.